Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Oy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o pitsa 11 na. Buwan karon mga kagalaan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtaka ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutaran karong butaga mahigala. Unom na ang nakalas sa magnitude 7.4 nga linog dito sa Manay, Davao Oriental kagahapon. Straight to the point. Atong klarohon ni mahigala ha kay ang unang migawas 7.6 magnitude nga linog, sunod na 7.5 magnitude o karon giklaro sa Phivolcs ilang gius-usan nga to sa 7.4 magnitude nga linog. Straight to the point. Kung maohon ni mga higala porbida, atong iampo mga kagalaan ang atong nasod. Atong iampo mga higala ang atong mga nabiktima sa linog. Labi na kay padayon pa ang search and rescue operations pagkakaron. Kay kung maingon ka og 7.4 linog, nagpasabot nga kusog pa ng linog sa Bohol. Straight to the point. Kusog pa na nga linog sa sinati sa Northern Cebu. Mao na nga atong bahaon o mga pag-ampo mga higala nga unta nga atong maigsuon nga tuwa dito sa Mindanao area. Luwas lang in taon sila mga sukid tigpaminaw ni ining maong mga katalagman. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kailangan unang gibutyag magod sa Phivolcs no kining maong mga figure bata sa katapusan may butyag sila na 7.4 na gyud no kining maong magnitude sa linog base sa ilang assessment. Tungod sa kakusog sa linog, ang Phivolcs ni issue og tsunami warning sa pipila ka mga probinsya at bang sa Davao Oriental. Apan paglabay sa 2 ka oras gikan silar ni ini ang ilang tsunami warning mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Lakip sa mga nakalas na igo sa pader nga nahugno atol sa kusog nga linog, gawas ini dunay mga nakalas human na igo sa landslide. Straight to the point. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of Phivolcs nakatala na sa dulan 600 ka mga aftershocks. Paspas mga sukid tigpaminaw. Human sa linog sa Davao Oriental. Yan ang pinakakusog nga aftershock nakaabot kagabi sa magnitude mga higala nga 6.9 nga linog. Straight to the point. Stilan mga kagalaan no. Ang aftershocks pa lang pareha kakusog sa linog mahigalas bugo. Straight to the point. Samtang sa laing lain-lain nga mga intensity sa linog na bati usab sa Sugbo tungod sa linog kagahapon, mabot sa 70 katinunan. Sa Dakbayan sa Mandawi ang gitabang. Human nakasinati og hyperventilation o nagalisod og ginhawa ang mga tinunan kinapanik mga higala ang mga estudyante sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Grabe ha, kalayo to mga higala maong linog na sinati na to dinhi sa Sugbo. O kadto mga higalang mga estudyante sa Mandawi na kuyawan na siguro to dahil kay bag-utang gilinog sa Northern Cebu. Paglinog kagahapon wa kaginhawa ang mga bata. Mao na giingon nga nakasinati sa hyperventilation, naglisod og ginhawa, nagpanic attack ug aguban na nga lipong mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Walo nila nadala gyud ngadto sa Tambalanan. Straight to the point. Ang Phivolcs Central Office ni klaro nga dili konektado ang usag-usa nga linog nga nahitabo sa Bugo City ug sa Manay, Davao Oriental kagahapon. Straight to the point. Tungod kay managlahi ang ilang earthquake generators. Straight to the point. Lahi gito, no? Lahi tong linog sa Bugo. Dili to konektado sa linog mahigala dito sa Manay. Mga kahigalaan, lahi ni nga maong linog matod pa. Manay, Davao Oriental. Straight to the point. Sa kauluhan, mga kahigalaan, dugang mga balita, International Criminal Court kung ICC, ni basura sa gitunguha nga interim release kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Bagong Ombudsman Jesus Crispin Remulla magpagawas na unya og memorandum
Aron himuong accessible ngadto sa publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung salin alang sa mga opisyal sa gobyerno. Straight to the point. Samtang Baguio City Mayor Benjamin Magalong niklaro nga way giplano nga lakang aron palagputon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. gikan sa katungdanan apan nihulagway kini nga nag-alboroto mahigala ang Armed Forces of the Philippines. Straight to the point. Matod pa dunay pagkadiskontinto sulod sa Armed Forces of the Philippines, ilabi na sa mga retired o mga junior nga mga officers. Straight to the point. Yung mga junior officers, mga deprinsipyo pamanggod ni mga sukitig paminaw, ha? Idealistic pa kayo. Oo nga, dili sila satisfied ini mga panghitabo karon sa tong nasod. Kini mga batan-on mahigala nga dunay pagpakabana. Kinahanglan ayohon gyud ang pag-imbestigar, kanang flood control kay kun dili na maayo mo alma gyud mga higala ang katawhan kay diskontinto sila sa himuon nga investigasyon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lang